Pero nangoy na Sa mga una, pana sa lang ko una ba pa. regarding aning nahitabo nga debate karon. Hmm. Kato bitong Sige bro. unsa may tan-aw nimo sa debate bro? Bluetooth mode. Tanaw sa. Unsa nga tanaw yung pasabot nimo? Unsa may pagbiyo nimo sa debate kinsa mo gidaog ito bro? Siyempre daw ang Seventh Adventist. Kaklaro to. Kay ikaw pa istoryahon daog. Natural na bro kay natural na bro kay ikaw man 70 Adventist mingon jud kag daog. Lisod pag mahin kag ang RCC mo idaog. Nya kami pod sa amo side, natural pod na nga Katoliko may daog kay Katoliko man mi. Ana. Pero ang ato man kung punto da bro, ang nakahatag og ebidensya bro. O di ba? Ani lang ta ka, wa man ko kaapas. Ani bro kanang kung sa debate man good bro, normal na nang mingon ka nga 70 Adventist mo idaog. Kay sakop man ka sa 70 Adventist, alang ino nimo nga ang Adventist sa building. Nya og ari po ko ako po Katoliko. Moingon ra po ko nga daog ang Katoliko kay natural Katoliko po ko. Isod pag moingon ko Katoliko pilde. Pero ani man good bro sa debate bro. Ang ma-prove na to nga daog is kanang nakahatag og ebidensya. Unsa nga klaseng ebidensya na O nahatag nga ni daog siya? karon bro kay wala man ko kaapas atong debate nila ni Rosby Alihabo nga Hmm. kantong ang naapsa nako is kang stalwart naman lang. Hanggang Rosby, ang Roman Catholic is Babylonia. Ingon to ilang top. Oh, wala man ko kaapas og unsay pamahayag ni Rosby, unsay pamahayag ni Luke Chavez. Sa ilang mga question kay namo ko meeting giapila niya. Hapon ako nakauli ba? Nya in the sense nakabantay ko nga naday debate kay giforwardan ko sa kumpares og kanang link. Pero ani bro, mangutan ako ba kay naabtan ako kay ato man kang Argesino no. Ug kang Stalwart. Arita kang kuan bro, kang kining kang Stalwart sa tamag-una bro. Wa man nakahatag imong amigo og ebidensya bro, gani siyang first stand. Muatir man siya og kanang panghilabot si Katoliko nga iyang topic is di ra yang i-prove. Wala man bro. Wala siya din. Wagalit na man yung time yan. Isa, weird na nako moderator. Okay, mutubag ko. Oh. Actually, ang iyang gibuhat niya okay man, pero makaingon ka sa debate kulang pag yun. Kulang pa to sa debate. Kulang pa to siya bro. Kulang pa ito. Kabalo, sa akong pagtanaw na ko, kulang pa ito. Sa to pa kulang pa siya og kulang pa siya taon. Kulang pa ito. Muna akong kanang reaction ako ato. Kung dili mo ko ingon, kasi ingon di mo ba akong Adventista ko, bias ko, Adventista to, dili. Sumala sa ako ang nakita sa ilang debate, kulang dito siya. Kay, siyempre, ingon na to, nasaon ko to sa Adventist niya, iyang gisugat. So, kapapala-pala pa lang dyan ang area, wala na, apiki na. Kulang yun. Pero, katong style ni Stalwart, kabalo ko nga moral niya, panggalaw-gaw lang ito niya, kay kailangan mo kung mga topic. Anong guna ka na galing? Resibo na kibali na ba? Puto sa bulad na na. Nganong putos Ang iyan na lang. Ang iyan na lang kay para nalay ma-issue. Dati naman guna siya ng mga issue, kanang abortion, kanang founder, hala, di kapulo. Unya ka lang gitawag nga ay sakit sa utok. Dati naman guna siya, alam naman guna. Natubag na din sa Adventista. Isa pa bro, dili man na siya balaod sa simbahan siguro nang gitawag og dili man na balaod sugo o balaod sa Ginoo nang gitawag og naisakit sa utok. Abortion. Abortion. Balaod ng utok sa Pero matod pa sa librong gibasa ni Stalwart ako, wala man ko atong librong halo. Pero ngano man yun nga nag-promote sa mga abortion. Wala man nag-promote.
wala lang mo kasabot ala na sinulat. Mas may ginaka to kay para masabtan nimo. Ano, ikaw bro, sa badista mo ka bro. Kalay lang bro. Mutubag sa ko bro. Kalay lang kay wala pa man ang isyu niyan. Tubag man ka kalay lang kay sabton di ka. Kailangan mo ko siyang isyu bro. May tugon na sa pamalaod sa ospital. Nidili na sa Pilipinas. Sumo na nga kumain kag i-promote na mo na liliyoy. Pamalaod na sa ospital. So mo gani nga old na gani na siya. Putos na sa bulad ni Ginos. Mga trabaho ni Standard, pangbalang ba, pangbalang po. Naibisyo po bro, kanang wala po siya kahatag og ebidensya nga kamoy gitukod. Mura na ba kanang yang gibuhat ba eh? Nahaom-haom siya ba? Kutok-kutlo siya dayon. Actually, ni ater gid siya og pang kadabang ingon siya nga ang Catholic Church ayaw na kay naaman to sa Seventh Adventist ng focus. Di, akala nyo nga area mo, lagi to, gingon ako sa imo, lagi nga, isip mo sa debatidor ka, out jud ka sa topic. Kato nga punto mong dili jud ko mingon nga maayo siya kay nakita mo gina ko out jud sa topic. Dili pa kulang pa mo yung isa sa kalagan gitawag og pag labot sa debate. Mali gyud yung ibot niya kabalo ko ana. Ang punto mo gud bro, kalaganing wala ni gipamatudan nga ang English ang 70 ang iyang pamatuod mo diya nga ang matuod nga iglesia kung wala ka masipyat nagatuman sa kasugan sa Diyos. Mo maguna ang word mo ang gamit diya kasuguan. So namali na po lang imong pagsabot nimo nga mingon ka nga wala na pamatud 20 Adventist matuod nga iglesia dili oy. Dili naman niya nga iglesia nagatuman sa sugo. O mo maguna. Ane bro, kaduha bro, kaning kang Aritas kang Argentino bro. Katong kang kaila murag wala ka kaila ni Mitchell Bendilio bro kay si Mitchell Bendilio murag dugay-dugay masigon na sa Dipolog City kuyo pero wala mi nagmeet ana niya personal sa radio station sa Dipolog ug sa plaza sa Dipolog atbang kanang di man na matawag na to plaza pud siguro kanang atbang anang katedral sa Dipolog diha gid na mga debate sa una diha kada Sabado sa hapon nya kana si Mitchell Bendilio Namit na mo to siya bro. Wala pa bro. Namit ni mo na bro. Wala pa bro. Kana si Mitchell Bendilio bro. Wana siya kana dugay-dugay po na debate-debate sa plaza sa Dipolog. Nya ang yang makontra kung nakita ag sa diha si katong si Ipde nga si Boygador. Unya ang direta sa debate nila ni Argentino ba? Ako lang komentaryo no wala mo gid sa kahatag ebidensya. Mangutana ko ba? Katubang isa unsay wala nakahatag ebidensya. Wala. Klaro atong mga putnot nga. Wala bro kay ang dili man issue dire bro kung unsa nang Katoliko kanang iyaban na siyawa ang Katoliko kaliwat ba nas bitin sa malas putnot. Dili man na issue bro. Ang ilang debatihan true church ang Katoliko. So ni present si Argentino og ni present si Sir Argentino og evidence na ang Katoliko si Cristo yung founder. Sa mo to'y nakapatrotya sa Catholic kay siya yung founder. So ang buhaton unta ni Mitchell Bendilio mukita siya ebidensya nga og dili si Cristo kinsa man diay. Wala man sa katag bro. Katong iyang gigamit ni Dr. Sonia M. Saidi na libro bro. Nga mas una pang Orthodox kaysa Roman Catholic. Ug maunang kalakihan ay bro nganong man magpamimbro si Mitchell Bendilio ana og ikaw bro anang Catholic nga una pas Orthodox. Akaning Orthodox nga una pas Catholic. Sige, tubag na ko. Oh. Tubag na ko. Oh. Una na ko tubag, dili ko siya pwede magpamiyembro niya kay baka pang gyapon ng Orthodox. Ang gibuhat man ko ni Argentino, ang gikuha niya Orthodox na og Roman Catholic, isa ang nagdumala na, wala may question ana kay ngano, sa unang panahon, isa ra mo gina usar ra mo gina. Usar ra mo gina siya ang Roman Catholic Church. So kana nga punto ison,
Kinsa ni siya bro? Kinsa ni siya? Ang kanang Roman Catholic Church kay nauna man ang Orthodox yun. Usar man na sa kalider, wala tay problema na. Mamatay itubag ni Argentino para siya mulawan. Oh, Unsay tubag ni unsay tubag ni Argentino? Nga bisan pa nga usa sila ang bali bisan pa og lahi ang Orthodox og lahi ang Roman Catholic Church isa ra gyapon na naglumala na mo na yung tubag. Bro, nato say tubag bro. Ito di ba ningon si Mitchell Bendilio. Muyon ka ba ani nga ang Orthodox Church una pa sa Roman Catholic Church? Asa tubag ato bro? Dili siya moyon lagi. Dili bro, wala sa mingon nga dili siya muyon. Niisto siya bro. Pero nasa explanation. Di ba, ningon to siya nga, ningon si Mitchell Bendilio nga, kanang muuyon ba ka nga ang Orthodox Church, mahala aning libro ni Dr. Sonia M. Saide, nga una pa sa Catholic Church. Ningon ba ito sa Registino na yes. Di ba? In terms of, ni yes siya, ang iyang gitubang mo siyang sulti niya, gingon siya nga bisan pa nga nasiak. No bro, dili to bro, wala dili to siak bro. Church. Wala to dili to abot siak bro. Nagit to itubag ni Argentino nga yes in terms of Gidi, wala kay ko kagita ko yung punto niya. Kang yung ipasabot niya, na mga time nga itabo. Na mga time nga pangitabo. Pero kabalo na tana kay nga sa referensya mong good klaro kay dito Anaon ilang Orthodox kay sa Roman Catholic Church kay Roman Catholic Church. Mo giingon ni Argentino. Yes, in terms of diocesan. Mo gani kay ni siyak man gud na sila. In terms of diocesan. Mo ba to diocesan ba to? Pero usara ang founder ana. Kato at that time gisulat ni tawag ani ni ang Dr. Sonia M. Saide is wala pa man mag-explain ang Orthodox adto. Una in terms of diocesan okay. Pero mo gito ipasabot niya. Murag mo to yang tubag bro nga in terms of diocesan. Gani, pero naulog lang punto niya mo gud. Ani gud ang punto mo gud na niya. Kung kalaban pa lang mo ni Argentino, mingo gyud siya nga bakak na inyo ang mga RCC kay ang iyang tinuod. Kay Orthodox man ang iyang pagtulunan. Pero wala niya gibuhat inana, wala niya ginana, ang gibuhat niya, iya lang giingon nga tungod kay usara mo sa sinugdanan. Mo na yung tubag niya kay para dili mo maskitan. Kaya naman kay usap, lahi man mo kuan, lahi man mo pagtulunan. Sa usara mo sa sinugdanan. Lahi ba isa sa SpaceX ba niya? Tutukalan niya. Lahi ba niya? Orthodox ba niya mga kuan, mga pagtulunan niya, dili ba na Roman Catholic yun. Supak niya sa mga papa ninyo siya. Karon naman na siya murag, wala na kayo nagpakuan sa mga santo papa ninyo. Nagkuan, supak. Ikitagak mga siya. Ay, di lang ta mag-gisgot anang unsay status ni Argentino. Kung tagak mo na siya. Ay, ani bro, dili naman na issue dire bro kung bro, gitubag na ka na ko sa katong una ni mga question. Gitubag na tika una question. Ang ikalo nga punto, dili man obligasyon nga may mga ang Roman Catholic ang Seventh Adventist nga mali na ang inyo dili na matuod, nguning matuod. No, dili man niya panahon nga mupahayag siya sa matuod nga iglesia. Ang iyang boruganan man gud lahi man sa inyo gud nga boruganan kay inyong gud on tradition unya with claim. Ga-claim mo ba yang gamit yung tradisyon ang Seventh Adventist man gud nga pagtulunan dili inana pinaagi sa kamatuoran, pinaagi sa Biblia. Inana mo ng Seventh Adventist. Bro, sakto man ang pinaagi sa kamatuoran unya. Asa pagpabarog anang kamatuoran kung wala kay ebidensyang matag. So mo na nga moingon ka nga kami gitukod mi ni Kristo. So nagtuo kang kamatuoran na sa imong pagtuo. Pero pagpresenta sa ebidensya wala kay mahatag, dili na mahulog nga kamatuoran. Kabaka ka na. Bro, isip nga maglalamon nga tao manggod, initiative gina maklaro ni mas initiative nganong gigamit niya ang mga verse ug mga footnote.
gigamit na Ikaw niya. bro, mo pabor bro. Ikaw bro, mo pabor pug ka ng footnote sa Biblia ang Kristohanong katilingban bro. Mukabor ko bro. Ika naman ko, depende na sa pagsabot nimo o depende sa nasulat sa footnote. Oh, lagi Kaya bro, naman ko ni panalitan bro. Ang tanang mga isa-isa sa ako bro, kadali lang ba? Inani mo ko ni. Nganong footnote ang iyang ipangtira? Tungod kay sumala sa mabasa manggod. lagi bro. Sumala sa mabasa. Kanang Roman mga Catholic footnote bro. O sa man di sa imo lang sa imo lang view. Kanang pagtuon ninyo anang footnote sa Biblia ang Kristohanong katilingban. Amigo ras inyong gusto og mopabor o tanan yung footnote ana may imong gituohan. Tanan bro, among gituan sumala sa masulat sa Biblia. Age bro. Depende sa Naamay footnote di ana sa Biblia sa Iwas sa salagi ko Kristohanong katilingban bro. Istorya gud. Kapag ko ko mag-istorya. Dili man gud tanan nga atong pagsabot mo tinuod. Kay ang nagsulat mo gud na nagi siya context ba nga ipasabot. Oh. O Kato pareho pa, ang tanang footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban bro, tinuod ng mga nasuwat na bro. Sumala lagi sa gisay-say lagi depende sa pagsabot. Tinuod na siya kay nasulat man na siya kay mo manay panglantaw sa nagsulat. O tinuod na siya. Ug depende sa pagsabot na siya. Okay. So katong mga footnote gipang diskasan gay na ni gigamit to niya para sagpa to sa iglesia nga Roman Catholic Church nga wala gid na mo. Imo man tihugaw gid. Kay tinuod man ka nang nasulat diyan na bro, sa pa ang tanan nga nasulat sa footnote ni bro. Dawato na to bro tuhan. Lawat na to sumala sa masabot lagi og tuohan nato kung kana siya na kamaturan. Ah, kato pa na mga footnote diyan na bro nga walay kamaturan. Depende lagi sa nasulat sa kuan kinamang gud na may mga Biblia pod nga dili angay tuohan. Para to yung Biblia ninyo nga Roman Catholic Church. Sige bro, footnote ka bro. Basahan ko na ng footnote diyan na sa imong Biblia sa Kristohanong katilingban bro. Unsa may imong gusto niyo pangutan na? Ipangutan na lagi. Lagi basaha ang imong footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban de. Pagkahuman mangutana ko anang footnote. Sige, sinugo man ka. Ako na lang basahon. Sige, ako basa bro. San Mateo 28 bro, San Mateo 28. Actually, ang ini mo good. Kana bitaw nakasulat diyan na bro nga ang iglesia lahi sa ubang ang iglesia Katolikan siguro na lahi sa ubang Kristohanong pundok. Da bro, kana da bro. Mateo 28. Ang footnote lang ana bro. Kaingon man ka nga ang tanong kang ang Mateo 28. then kanang pangitaan ng footnote da bro nga ang iglesia Katolika lahi sa ubang Kristohanong pundok. Murag mao ba na? Ay, magpangitay pa dito ni Mateo 28 di ay. Footnote man, footnote. Dagan mo kun na diha. Mo gani pangutana na lang kung unsa imong pangutana. Pabasa lang sa nang footnote ta bro. Kana lang sa nga footnote ko pabasa nimo din mangutana ko ana. Mura pag premise ba? Unsa man yo ga premise lagi nga wala ka magayhatag kung sa asa nga banda diri nga sa footnote. Sa kanang kan bro, kani oh. Akong wala mo ko dis balay ana ko sa payag. Kani oh. Bro ha. Kami Katolik ani. Bro, ang tanawon sa ko bro, Mateo 28. Amay no man Katolik ani. Kanang katapusan bro, kadiba naman ay footnote sa kanang ang pagsangyaw sa ebanghelyo ang Trinidad, kabantay kana. 28 man ka. Ang 28 gudi may tungod. Diba sa footnote dan ano, naman ay uluhan na ng footnote nga ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa Trinidad. Ang pagsangyaw. Mateo 28 man ka. O mo lagi, dara oh. Ang kaning katapusang footnote na ba? Ako na lang basahon bro. Dara oh. Ang simbahang Katoliko lahi sa ubang Kristohanong pundok. Kay gisugdan man kini sa mga tinun-an ni Hesus. Mo yun pagkani bro. Us wala magbasa bi, wala mo kabasa diri gud. Basahon na.
Kaingon ka nga ang tanang footnote aning Biblia ha, tinuod. Oh. Wala ko ni ingon tanang bro. Ang ingon hindi sa Nakarikod pasabot ni mong o tawag. hindi sa Nakarikod ni mong tawag. Iditaw niya bro, niya i-rewind kung unsay nasulat Di ba, sa nang- ko. Ang ingon hindi tanan dipindi sa pagsabot o dipindi Bro, sa ngayon ka. Yes, tinuod ang naa sa footnote sa Biblia. Ang akong pangutana karon kay naman na nakasulat man. Pangutana na lang. Ang simbahang Katoliko lahi sa ubang Kristiyanong pundo kay gisugdan man kini sa mga tinun-an ni Hesus. Imo ba ning tuuhan o sa likway nimo ning Biblia? Tuon ako na bro, pero di na Roman Catholic bro. Ah. Sige. Unsa man ni nga simbahan na nga kinsa man nga simbahan Katoliko karong gitawag dili Roman Catholic. In the first century ha, panahon sa first century ha. Kana nga simbahan mo na Iglesia ni Cristo ug dili na mo nang Roman Catholic karon. Lagi Iglesia ng Cristo. Na unsa mang Iglesia ng Cristo be nga Iglesia Katolika nga alang-alang magkatong kang Felix Manalog kang Alexander Campbell. Bro, dili lagi na Iglesia nga Catholic Church, dili lagi na Catholic Church. Imoral lang kuan bro. Yung kuha Kana ba nga footnote ba ang Iglesia Katolika, ano ko? Ang simbahang Katoliko lahi sa uban nga Kristohanong pundok. Kay gisugdan man kini sa tinunan ni Hesus. Sakto imong pagbasa, sakto imong pagsabot. Ang problema lang kay mali ang imong Sakto akong pagbasa, unya sakto akong pagsabot. Karon nga na pugad mali. Mali ang imong pag-conclude. Kaya Bro, sa pasabot dira. Dili na bro, ingon na ka bro nga sakto ang akong gibasa. Sakto pud ang akong pagsabot. Sakto pa din ako mo conclude, kaya ano mo conclude pa man ko nga. Sakto naman akong pagsabot. Bro, paminaw sa ba? Sige, sakto ra mo kang umay nang danggod. Inani mo guni, tubag ako ba? Sakto imong pagbasa ug sakto imong pagsabot nga Katolik na siya. Pero kana siya nga punto dia bro, mo nang iglesia ni Jesus sa unang panahon sa Mateo 16:18 mo nang ipasabot. Dili na Roman Catholic Church karon. Mo na ang tubag. Dili bro, wala mo gumagutan unsa ni karon. Ay naunsa dili lagi na ayo lagi conclude lagi nga. Pangutana ko ba, wala ko conclude og kami ba na. Gi-conclude ko kami na nga wa man. Ang ako ba pangutana, kinsa man ni simbahan nga Katoliko nga gisugdan ni sa mga tinunan ni Hesus. Simbahan kay ni Jesus dili na karon lagi. Kinsa lagi simbahan ng Hesus? Iglesia ni Cristo lagi na. Dili putong kang Felix Manalo kay Iglesia ng Cristo man to. Wala ko labot na kay dili to mao. O kinsa man tong Iglesia ng Cristo kay daghan man kayong Iglesia ng Cristo ron. May kang Manalo, may kang Alexander Campbell, sa bro. Wala lagi na bro, dili na kasunod na imong pan bro, pangatarungan bro. Kasulod ka bro, ato narohon bro kay kamatuoran man ning ato bro. Ang tinuod nga kamatuoran, ang Iglesia ni Cristo nga nagatuman siyang sugo. O kinsa man to bro, daghan mang Iglesia ni Cristo nga nagtumag sugo bro. So kay Alexander Campbell, Iglesia ng Cristo sa to, gatumang kunog sugo. Dili daghan bro, isa ra bro, nagtumang sugo bro. O kinsa man tong Ayaw Iglesia? ikaw bro. Seventh Adventist bro. Ha? Seventh Adventist. Sa to pa kaning giisgutan diri sa Kristohanong katilingban nga Iglesia Katolika Seventh Adventist. Oh. Sure ka? Seventh Adventist mo bro. Sure kayo, 100% bro. Okay, so karon tagai ko og ebidensya, standard reference nga ang Seventh-day Adventist nagsugod panahon ni Kristo o sa mga apostol. Mutuog ka sa gingon ni GPT bro. Ayaw nang bro, Di ba nakapost mo? standard reference ha, ayaw sa nang chat GPT kay online man na siya. Ang akong pangutana, hatagi ko og standard nga reference. Ako naaman ko bro, tanawa ha. Para ani ba oh? Danta ka ha. Ang Biblia bro, di ka motuwa ng Biblia bro. Bro, ayaw sa standard reference ako ha bro. Lagi ang Biblia, di ka motuwa sa Paraani ba? Biblia. Paraani o. Kani, gideklarar man ni Julito Daig nga standard, authentic. Akong basahon na. Asa bro? Ako Excuse me na lang sa basahon. bro. Bro, excuse me lang sa bro. Motuwa ka ang Biblia, dili. Ayaw,
pangutana Biblia kay naa pa man ko sa standard reference sa Ayaw, wala ko nangutana. Ako pangutana ng tubagas, ha? Mutuo lagi kong Biblia. Mutuo lagi kong Biblia. Biblia, pangutana. Standard reference ang Biblia, dili. Dili na standard reference, bro. Kinsay nag-ingon nga dili standard Dili reference na ang Biblia. standard reference in terms of kanang gamit nga naman. Kay kung moingon tag standard reference, bro, buti pa sabot. Pamina sa, bro. Ano sa? Wala pa gali ko. Wala pa ka nakahatag og ebidensya nga ako'y pangutanon nimo. Marukoy gid ka. Klaro sa imo, bro. Nani, kung makalibati lang tani wa inungdan, ato na lang iputol ng istorya, ha? Ay, dili ayaw. Surrender mo kadayon. Dili mo surrender. Ako iklaro sa imo ba? Kinsay nag-ingon sa imo nga ang Biblia dili standard reference. Bro, ayaw ko pangutan. Uba ba? Ang akong pangutana, mao ni ba? Inani, klaro kayo ha. Pamina sa. Osbo na ko, bro. Si Bro John Don, ingon siya nga, uyon siya nga, Biblia standard reference. Ano man? Pamina sa ba? Ayaw sa. Bro, diwa, kita magkasinabot, ani. Si John Don, yan si John Don. Karon ako may pangutana sa imo. Di ta magkasinabot, ani, hoy. Dili standard reference ang Biblia. Kinsa nag-ingon, bro? Ani ba? Nag-research ka? Ang akong pangutana, di ba, nangutana ko nimo aning ni ang Kaya pala magkasabot sa ka. mahadlok magkapangutanon. Noon sa nawag ka. Ang akong pangutana ba kaning ni nga naagiingon sa Biblia sa Kristohanong katilingban nga kining ni ang simbahang Katoliko lahi sa Kristohanong pundo kay gisugdan man kini sa mga tinunan ni Hesus. Adventist na, bro. Asa? Adventist na, bro. Kitubang ka na. Ang imong giingon nga Adventista ni Seventh-day Adventist. Karon pakitae ko og standard references nga libro ha. Standard references nga mabasa nato nga ang Seventh-day Adventist nagsugod pa sa mga tinun-an ni Kristo. For example, tagaan tigag example ha. Sa bro, Ayaw na magsampol. ayaw ba kamatuoran ning ato. Ayaw, mahadlok kamatuoran ning ato. Tagaan tigag example ha. Ha. Bro, dali, bro. Ayaw sa. Klaro na kayo. Ang imong pangutana, klaro na kayo. Ayaw sa. Ani ba ha. Bro, paminawas ako karon magkasinagtanay ta. Ano yan? Puntol man ka. Ayaw sa. Si Jando, muuyon sa standard reference ang Bible. Ni ikaw, di ka muuyon nga ang Ayaw Bible. sa ba? standard Ayaw sa reference. bro. Bro, paminawas ako ha para magkasinabot ang duha bro ha. Di ka dapat sa ako tanay kung inanay mo style ni mo. Ay, Kaya sa mga ba? sa imong Bible, mga standard reference, di makabudawat. Ayaw sa. Unsa man ka. Ani ba? Nag-search pa ka? Ang akong pangutana nimo, kinsa man di ay ning iglesia o kaning simbahang Katolika nga giingon sa footnote sa ay sa paminaw sa ba? Bro, kamatuoran ning ato bro nya magsapaw-sapaw ka. Bro, kitubag lang ka na ko diha, bro. Ay, na balik-balik lagi. Ay lagi ako klaruhon ba? Ako i-clarify sa daan. Para magkasinabot ang duha kay ug dili ko ka maminaw sa kong clarification magbuot kay imuha. Mao na nga di kita magkasinabot. Ayok sundog ka nga sino ano man. Ay wala ko musundog niya bro. Wala ko musundog niya bro kay kanang lahi man ko siya bro. Kaya sa bro, gitubag na tika. Sumala sa imong gipapangutan na kinsa na Katolik nga gisgutan dia akong gitubag mga 70 Lagi no ano yo. Okay karon. Kay mga 70 Adventist man paminaw sa ba? Paminaw sa ko. Dili ka mo tayo. Isa ba? Isa sa pa ba? Ay di man maminaw ni. Gitubag man gud ka. Nangayo ka og book nga na standard reference niya tagaan ti kag Bible di ka mo tuok kay ngano sa imong pagtulunan ang Bible is not a standard Bro, reference. bro. Naunsa ka man? Ang ako bang pangutana ba kay ning ingon man jud ka nga kana di ay maunang Seventh-day Adventist nga simbahang Katoliko nga nagsukad panahon sa mga apostol. So akong gipangita tagae kog standard nga references history book ha dili sa tamudagan ang Biblia. History book ha. Karon imo na gidungagan. Wala Imo na gidungagan. bro. Ay paminaw sa mao lagi nga. Mao lagi para magkasinabot ha paminaw. Tagay ko og standard nga references. Kamoingon tag standard references gigamit sa mga dili Kristiyano o Kristiyano gituuhan ba? Oh, sama pa ng litan niyo? Oh,
Gideklarar ni Jolito Daig nga authentic nga dokumento ning Encyclopedia Britannica. Ingon diri oh. Roman Catholicism. A Christian church characterized by its uniform, highly developed, doctrinal and organizational structure that traces, makatrisbak me, its history to the apostle of Jesus Christ in the first century. So karon, para makatugbang ka ani, pag-ai kung standard reference nga motugbang ani, kung kamo na, kay matod nimo 200%, kamo dyan na. Sige. Okay, ang may hatag sa imo nga standard reference ang Bible. Biblia ta. Sige, Biblia ta. Basahin Sa ko. mabasa sa Biblia. Biblia ha. Paminaw sa kani, kitagaan ganiti ka na sa imo kung mudawat kag sa dili. Oh, Ha? Ang gingon niya sa Biblia, Ezekiel. May tungod sa timaan sa iyang mga kaanakan, mao kana siya ang bro, matuod niya. wala ko mangutanag timaan sa kaanakan ba mo? Nagpahulay ba mo sa Sabado? Paminaw sa ang imong gipangayo kapag pamatuod sa matuod nga iglesia nga kami na. Hindi man may musukal bro. Bro, ani ba? Bro, paminaw sa ba? Nagatuman sa iyang kabubuton, may tungod sa Ade ba, kasulatan bro. ang akong pangutana manggod nimo, makahatag ba kag standard nga references, makahatag ba kag standard nga references nga ang Seventh-day Adventist General Conference nagsugod panahon sa mga apostol. Di ka mo dawat og history book kay para nimo Biblia. Karon, basahi ko sa Biblia og sitas nga ang Seventh-day Adventist nagsugod pa panahon sa mga apostol. So karon nangayo na kag litra po litra. Sitas kay natural. Sundo na ka diyan sino? Natural kay doktrina man na kamo ga doktrina nga Bible alone. Ang inyong debater ganina walay mabasa busa dili tinuod. Karon tagai kog litra por litrang mabasa. Nga ang Seventh-day Adventist maunang simbahang Katolika nga nagsunod pa panahon sa mga apostol. Sitas. Bro, ang pasabot nimo ang matuod nga iglesia mabasa litra por litra sa Di, Biblia. wala bro, wala dili. Wa ko mangutanag, matuod ba mo? Mabasa ba mo? Ang akong pangutana, tagai kog sita sa Biblia karon. Naaman jud ko'y bulpen diri oh. Ako kong bulpen. Bro, Sitas. bro, tubag bro. Bro, paminaw sa bro ha. Ang akong mahatag sa imo ha, sumala sa mabasa nga diin ang nagtuman sa iyang Bro, kabubuton. wala ko mangutanag nagtuman bas kabubuton. Hindi ka kapuhang sa ako lagi king ano, ako man itubag. Kay dili man wala ko mangutanag gatuman ba mo sa kabubuton. Tama ba ko na mo ko sa imo bro, mutuman ka, Ang mutuman ka sa akong pangutana ba? Ang akong pangutana ingon ani ba? Ay, sige naman lang kayo noon. Oy, di man ka paistoryahan noon eh. Ay, Nga. paistorya po siguro ko. Gusto man siya sari panginahon. Karon nangayo ka sa kuha og litra por litra nga mabasa sa 70 Adventist sa Biblia. Ha? Nangayo ka sa Wala kuha. bro, wala di ko nangayo ni mo anag. Mabasa ba mo di ba? Mabasa 70 Adventist sa Biblia. Wadyo ko nangayo ana bro. Ang akong gipangita, aminaw ha. Naka-record din mo. Ang Naka-record akong din. gipangita, statement gikan sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist maoning simbahan nga nagsukad sa mga apostol kay kaning nakasulat sa footnote sa Biblia ang katilingban inyong giklaim kamo de na imo pang gisiguro nga 200%. Karon akong pangutana, unsa statement karon sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist nagsugod pa sa mga apostol? Ani na lang, wa mo di mabasang sitas, walay mabasang sitas ana. Tagai kog footnote gikan sa Biblia. Footnote. Sa Pinoy lang yun, bro. Dili mo kami mabato si Magod. Kikabalo naman ko sa imo Di Israel ka mo. basa. Way mahatag. Dili mabasa, manabla na lang. No. Basta way mahatag bakat tong imong giingon nga nagsugod mo sa apostol. Ay, pagkakaroon lang nga Sige. sa Biblia. Walay mabasa sa Biblia. Walay mabasa. Niya ka sa imo, na mabasa sa imo, unya. Sa- Claim gid mo nga na mabasa. Bro,
ang kaning mabasa nato sa footnote sa Biblia ang Kristohanong katilingban nga ang simbahan atong basahon na giklima na ninyo god. Wala man ako to tiwasag basa bro. Ako tong tiwasag basa ha. Yeah. Ang simbahang Katoliko lahi sa ubang Kristohanong pundok kay gisugdan man kini ni Hesus. Mao nga obligado siya nga magpabiling usa taliwala sa mga sumusunod sa apostoles nga mao ang kaobispuhan. Wala man mo yung obispo sa dini ka mo ayaw mo pag-claim. Naba mo yung obispo? Wala. Nya karon kay wala man ako tong gitiwas og basa. Akong gipadayon ingon man nga magpabilin siyang obligadong magpabilin siyang obligadong taliwala sa mga sumusunod sa mga apostol nga mao ang kaobispuhan. Karon akong pangutana, kung kamo ni matud mo kamo na naa ba mo yung obispo? Okay, nindot ang imong pagbasa o nindot ang imong pagsabot. Ang pangutana, dapat ako imong utana kay ikaw man nagbasa na. Oh. Unsa din ang obispo sa imong pagsabot? Sige, i-research sa. Bro, ay wala ko mangutanag unsa ng obispo. Ayaw ko pangutanag unsa ng obispo. You are under cross examine. You are under cross examine. Cross examine ta ka. Kay imo man gunang gi-claim diha nga kamo di ay na. Karon sa statement diha na sa sumpay kay wa man ako nagitiwas og basa. Niingon man nga mao nga obligado siyang magpabiling usa taliwala sa mga sumusunod sa mga apostoles nga mao ang mga kaobispuhan. Ang akong pangutana, naabay obispo ng inyong simbahan? Kay kamo magana? Ako sa ikaro lagi. Gamit ka lang mga obispo, nakasabot baka kung sa ipasabot sa obispo. Pangutanag nakasabot ako ana. Direct to the point bro. Direct to the point. Wala ka kahatag og sitas. Wala ka kahatag og sitas nako nga nagsugod mo sa mga apostol. Wala po ka nakahatag nako og footnote sa Biblia nga nagsugod mo sa mga apostol. Dili gid mo kay nakoy kuno ba nakoy trabaho karon dili ko magdugay. Surrender. Alibay. Surrender. Surrender ko bro. Surrender ko bro. Nakay bro pangutana bro. Nindot kay pangutana ba? Pangutana lang ang problema lang imong pangutana nimo wa ka kasabot. Adi bro. Kay kung nakasabot ka bro, katubag ka bro. Dili ayaw ko pangutana kung saan ang obispo. Ayaw ko pangutana. You are under cross examine. Cross examine ta ka ba tungod aning pag-claim nimo sa footnote sa Biblia. Diba miingon ka nako nga 200%. Kami jud na. Oh, karon kay gitiwas man ako basa. Magpabilin man daing usa diha sa mga kaobispuhan. Ang akong pangutana kung kamo na ba mo obispo? Sigapo. Nindot ang imong pangutana kay nindot ang pangutana kami nasa ba? Ang lagi mo. Murag siya sino ba magsapaw-sapaw. Umana ako na pod. Nindot kay imong pangutana og lamay kay tubagon ang imong pangutana tungod kay na word nga obispo. Akong pangutana lang tubagon ako na kung makasabot ka unsay word nga obispo. Ay na. Dili na ko mo explain nimo what is bishop kay that's not my role. To explain kayo what is bishop. Pangutana ka nga na obispo kung wa ka kasabot ang obispo. So bro, mangutana lang ko kay niingon man ko dinhi sa footnote sa Biblia nga magpabiling tang usa taliwala sa mga apostoles nga mao para dili ka na awing-awing bro isa lang sa obispo. Inahimo kang awing aniwa ka katubag. Dili man. Ayaw ko pasakya sa imong strategy bro. Dili na madawat sa kuha na imong strategy. Okay, ang imo man ko gapangutana lang ka nga wa ka kasabot sa imong pangutana. Mura ra dingon ba nga pala ganing pila may anak sa itoy nya nakita nimo baboy. Bro, wala bro. Lahi man na bro. Lahi man na bro. Di man na mao. Ani man ko gagamit ka nga kailangan ang iglesia na obispo. Akong pangutana sa imo ha. Nakasabot wala ka ko bro. Wala ko mangutanag ang simbahan ba na ba di obispo? Wala.
Kadili na Ay, issue. mo nikingon yo. Ang akong pangutana ba kay miingon man di ay nga ang simbahang Katoliko lain sa ubang Kristiyanong pundo kay gisugdan man kini ni Hesus. Busa magpabilin kining usa taliwala sa mga apostol. Atong basahon na busa magpabilin kini busa mao nga obligado siya nga magpabilin usa kay wala sa mga sumusunod sa apostol nga mao ang mga kaobispuhan. Ang akong pangutana na may gaysgot pag obispo na ba mo obispo? Ipaklaro lang yun sa imo kung kasabot. Yes or no? Yes or no? Ano sa mga unsa ano? Kumbaga na mo obispo? Yes or no? Nakasabot ba yes or no? Yes or no? Nakasabot ba ka? Kay para Ako'y nangutana nimo kay gi-claim nimo na nga ang unang statement dito kamo 100%. 200 pagalit karon kay pagsumpay nako kay mingon nang kinahanglan tang magpabilin sa mga obispo nga sumusunod sa mga apostol. Bro ka po. Karon unsaon man nimo pagpabilin dia sa mga obispo? Wala man mo obispo. Sabi tang di-question ka nako, naa ba mo obispo? Wala. Bro ka po. Paminaw ha. Gusto na ko tubagon ang imong pangutana. Pero ano di makakatubag? Ang problema mo lang ang problema mo lang ni wa ka kasabot sa imong Wala ko pangutana. mga tanag nakasabot pag wala. Nakasabot kog sa wala, bro. Nakasabot kog wala. Nakasabot man kog wala kung unsa nang obispo, gi-question ta ka. Naa ba mo yung obispo? Kay kung wala mo yung obispo, unsaon pagpabili ninyo di ana? O unsaon pag-claim nimo nga kamo nang wa di mo yung obispo? Palaw mga Katoliko ingon siya, nakasabot man po wala sa word nga obispo. Sus, bro, dili na issue dire, bro. Ayaw ko pasakya sa imuhang style kay dili ka pasar sa kuha. Oh. Ikaw hindi ka pasar ano? Gipusig sa amin ka. Nakasabot ba ka? Parang ingon bro. Taba kay obispo. Bro. Bro. Para lang sa gingon bro nga ang ipili sa Ginoo mga Katoliko. Ha? Bro, Katoliko. wala ko manghutanag kinsa gipili, mga Katoliko ba na dili? Ani ha? Nagsample lang ko ay sample ba? Ang imo mong kung claim ganina, bro. Ang imong claim ganina, kamo jud nang naang mabasa sa footnote sa Biblia sa Kristiyanong Katilingban. Nga kuha man ka bro kay mali man ang imong stand Di, atong klarohon ni. Ang imong gi-claim ganina, kamo jud nang mabasa sa Kristiyanong Katilingban nga Catholic Church. Karon ang akong pangutanag 100% ba jud? Ingon ka yes, 200% pa jud. Nga kami na ni surrender na parot. Na parot. Tiwasan pa gid ako ni sa akong live ron sa moto ka. Basta ni-comment ko si Rosales dito sa live nila sa debate. Ayaw kay sakit na kay tanan. Yalangan. Yalangan. Naulawan nilang debitor. Ang silok Chavez gipabasa ni Mitchell Bindilio. Na mali pag yung basa gikasaba na lang. Sa isa ka mga obispo kay wala kasabot na ng order ng obispo gigamit nimo diha. Waka tubag. Siyo katubag. Waka tubag. Namoy obispo, yes or no? Kasabot sa imong pangutana. Ay, namoy obispo, yes or no? Kanawa imong tubag nimo. Yes or no? Yes or no? Pangutana. Mangutana ka wa kasabot sa imong pangutana. Nakasabot man kung wala, ang akong pangutana naa ba kay obispo? Palong ang tawag.